Hello mga higala, welcome to my vlog. Ate Irene is here in naami sa ako ang syudad nga ang Naga akong garbo. No, so mauni ang covered court sa Naga nya naatay. Naadiri karon ang COVID-19 Education Center. So nasa sulod natay mga medical workers diri. Na mga medical workers inya dayon naaday diri ang seawall. nanay daghang mga baligya diri o pili na mo nanay daghang mga baligya kay hapit na ang fiesta sa Naga. So naaday ko diri karon kay nag-assister mi og kuano lubong sa akong iyaan nya higayon na usab nga mo duaw ta sa ato ang lungsod nga mao ang Naga akong garbo. So natay daghan diri. Oh, daghang kayo. Ay daghang mga tanong. Mo ni siya. Dad, mao to dito ang kuan kanang boardwalk. Oh, boardwalk. Boardwalk to dito. Sumuadto taron sa boardwalk no. Sumuuna atong boardwalk. Hindut kaayo ang kuan sa dagat. Hinduta sa kanang kuan oy. Ang pisik sa dagat ba kay abot gay diari no? Hindut kaayo ang pisik sa dagat. Ay. Pisik. Nya mga unsa mig mitrol. Sige, adto taron sa boardwalk ha. Kuyugi ko ninyo mga higala. Adad di ako sa kanang. Nya nay daghang kasag diri mga higala kusukay tubig. Oy. Ang kasag nangambak, nanaka sa kuan. Ang mga kasag ba kay nanaka sa nakita mo na ikasag. Crabs na siya na. Kanindot sa kanang nana naagid sila sa kuan. Indot kaayo no daghan kay crabs diri sa amua. Umao ni among kuan seawall sa Naga. Abot ni siya dito nya atbang is boardwalk. So adto tas boardwalk karon. So magpaso-paso na taron. Naragyapon Miss Naga public unsa na dan public library di ay public ay nagpa-picture gid taon mi diha sa una ari sang sita nasita sita ani sunod aw ngano man library nas library public library and computer laboratory ito. Anong wala man ka ni kuan. Karon apply diri. Mo trabaho ko din hikaro klaro kay CR kay butang. Oo. Kay pangidaro nimo jadi ka disgraduate. CR ka. Nya ang kung sa CR ta diri sto perting pinaka minus nga trabaho pero adto kas gawas dad. Bitaw no. Kung manimpyo ka CR dad sus dagko kay kag sweldo bahalag minus ka tan-awon basta kay ang sweldo puting dagko. Wasay nakaila nato. Unya wasay nakaila. Ari, ang CR sa dilita perti sa nimpyo ha kaya. Lagi pero makikita niyo. Baluta ay. Mga unta. Di, dali. Untag balot ta. Agsa ta? Sige. Ay dili ta magbalot. Ato ta sa kuan. Asa? Balot ta lang. Asa ta? Tapos choking, nga matatag chokan. Ba. Sige. Unsa man asam ta? Balut? Balut or choking? Mausad no. Sige naman tagkaon na nang kuan nga unsa tag balot. Sige, tagbalot. So mga mig balot. Ang Pinoy 20 ang balot. Unsa man ning 18. Una, 18 days. 16 lang ko oy. 18 gyud imo ha? Kaisugod nimo. Sama lang 16 no, wala na. Wala na putol. Wala ba kuling mas. Na ako'y mas diri lain. Na ako'y da.
Ang 18 ay ko ano, 16 lang. 16 kag may piso. Ada ba tan? Ay hala. 16 na ako ay. Sayo lagi ko mo, display mo. Asam na to ipakang na di mausay ang Dara, anak. Kana na maglis ara dukduk. Tagsami sa dukdukon. tagsami ani. Mao ni diri nanay. Naidaghang naninda itong mga balot. Mga balot vendor. Oh, samot ka itong. Samot og ka ito makong. Oh, to adyo koy to ako'y duha ka bukrabir, wa gyud nako gisuot. Rapper dayon ko kay. Lainan man ko kay tanawa. Ako nga tire. Wala na. Kusog kaayo na nakaligo inta. Ari mo diri kay makaligo mo sa dagat, liguon mo ahat. Liguon mo ahat sa among dagat diri. Nya to ara ang boardwalk. Dili pa lang gyud siya pasudlan. Di pa pasudlan ang boardwalk tara ay. Hay man, unsa man na wala pa lagi na sa una no. Mao day sigurong di pasudlan. Oh, na-love dito ay. Bi, kuani ko bi. Tanawag na ako. Kita ko? Oh, kita ra. So nara diri amo ang kuan, amo ang dagat, tara ang boardwalk. Yan to dito ang pakita sa boardwalk. Tara ang boardwalk namo. Nya dili pa pasudlan. Nya diri unsay ngalan ani? Kana tenis ko ano ko ba? Ha? Mo ko sa kanan Nya nami lubi dito ay na. Dagmay kay tanan. Kami ikat-kat mo. Wala ina video terus tabi lagi tanto. Oh. Nya diri sa ako ha. Ay mo kabalaka kay di ra ko mo ambak. Sige. Ambak nga sa di mo sa sila mag-uon. Mo ambak ka. Nara amo ang dagat. Kusog kayo nya ra kay ato sa hulaton sa Ay nakakorta sa kanila no. Kay unya ra ini kuan kanang kusog kayo nga bawod. Unsay sultir mo duko ko amo ang kuan amo lang tingbon. Nya. Panata oy. Ato na sa video dito. Sige. Playground. Playground? Sige. Adto ta sa among playground kay di pa man gyud mi pasudlon sa boardwalk. Sumauni ang playground sa Naga City. O tara. Taray playhouse. Kita ninyo na playhouse. Nay slide dad adiri inyuhang mga baby kinsa toy taga-Naga pero temporary close pa usa ang ato ang playground. Temporary close pa. Di pa siya pasudlan hasta ang boardwalk. So diri lang sa gita sa kalsada karon. Mao na ni. Maori diri na mga kahoy, lingkod-lingkod lang ta. Indot og dili na close no og mag-open na nino kay maglingkod-lingkod ta ba kay bugnaw. Bugnaw kayo kay naikahoy, naidaghang mga kahoy. Sumao ni ang amuang Naga City. No, kinsa toy taga Naga. Shout out Mercedita Kivali, Ate Mars. Maoni diri. Maoni ang ato ang Naga karon Ate Mars. Nindot na kay Ate Mars. Og shout out pud ni Mary Pro. Maoni siya Mary, maoni ato ang Naga karon. City Hall of Naga. Taga Naga. Pangdan uling. Mana? Sige ra sa kari diri ay. Wala ay. Upan na sa kari. Dugay na sila muli. Hay man sila. Sa Amerika. So mo goodbye na kuno kay mo adto na ko muuli na ko sa amuang Lapu-Lapu City. Bye-bye mga higala. Bye until next video sa amuang Naga akong Garbo. Bye.